guys, mayong udto sa tanan. Karon is muadto ko sa lungsod sa Tubod-Lanao del Norte. Tungod gi-invite ko sa ako ang amigo nga mobisita ko sa ilahang shop. Passion, mga tanan nga mga sinina gamit sa mga accessories na adito nga baligya. Ang tawag kay Pink Passion at bang sa GNT. So guys, samahan nyo ako and then pwede kayong magpunta. Watch and subscribe to my YouTube channel. Ngayon ako sa ilahang shop. So kita-kits dito ha sa Poblasyon Tubod-Lanao del Norte. Kung kailan kuan diri guys. Oh, di ba? Di ay. Kisa tagiya diri. Ha? Kisa tagiya diri. Ikaw? Dili oy. Manage ra ko yan. Kasi Matet. Matet padung pa diri. Uy, classmate ning Matet sa high school. Matet. Ana man siya. Taga kuan, taga Mayet. Mayet. Para mo ni mga tag-iya diri sa kuan. Uy, Tag-iya mo ay makatrap. Si? Sa ka tong nag-comment sa TikTok. Siya mo Ay ikaw di ay na? Kay ka sa TikTok ay. Bila ka mo kiuyab? Bila ka mo kiuyab ron? Filters live kaya ta. Ha? Filters live. Lugi, no, murag jud naila jud ko eh. Ayun na. Guys, asa ni makuha gani na butang? Naatbang sa GNT. So, naa sila yung mga baligya nga. Na dessert. O, naa sila yung mga kung mag-order mo nga kanang birthday na sa wedding pwede pod. Then naa sila yung mga bagong stock karon naabot sa ilang mga nindot nga mga sinina. Ikaw Bangkok. Thailand na siya gikan dong? Laoy, so nindot jud kayo. Actually, ang Thailand is mo'y nangunguna sa clothing karon nga kuan company. So guys, ani na mo diri at bang sa ay kilid na sa GNT. Matawag. Oh. Eh unsay nga barangay ni diri? Kapayas? Size. Ha? Size. Ay poblasyon purok size, guys. Oh. Bongga. Bongga kailang kuan, bongga kailang. Asa man ni mapalit? Asa ni mapalit? Sana ro na guys. Ha? Sanor na guys. Oh, nindot sila we. Dayon. Unsa na kuan? Unsa inyo? Kinsa ni bisita diri? Wala ka province? Wala sa Facebook. Dayon shout out sa unsa imong YouTube? Unsa imong Facebook ra Facebook. Ako YouTube na. guys, na siya if unsa imong FB? Siya. Siya dayon nangita siya og kanang jowa ha. ay na si ma'am. Ay makulatahan pa ni ma'am. Uy. Ay sorry kay ma'am. Guys, lalaoy, you know. Actually, ang tubod magud no, murag hinay ang signal niya ang kuan no, TM no. Nami kwento rin, nami. Dito ka live basta-basta diri sa tubod kay pero ang kusog nila karon kay dito. Dito. Ana, uy. Ilaw sa mong kwento rin, pero makabalo ko ba? Para makaingon kanila ba nga? Lamig mo dahil Bait ako diri dahil ang iyahang TikTok is istorya lang ga kuoy imong TikTok Mac Mix Sobaldo. oh Mix Obaldo. So guys, nangita po in taon siya og kanang ma-partner sa iyang kinabuhi. Hala, from Thailand jud kaayo nindot kay siya mga clothes diri. Oh, dayon ako ani siyang i-upload sa akong FB page, dayon sa akong TikTok og sa YouTube. Para sa mga taga Tubod-Lanao del Norte ug mga taga Kulambugan nindot kay ilang mga sinina diri oh. Oh. Alas mayet to. Unsa na se? Mayet. Mayet, hello Mayet. Oh, di ba? Hello guys. Ma'am Ay, Judy. classmate ni Ana. Hi, say hi. Hi. Hello, live na siya? Live? Uy, Mayet, gwapa kay ka Mayet ay. Yet, ikaw na taga-yet, no?
Yan, ikaw. Gwapo kay kayo. Di mo classmate ba yata? Nalimot ka na ako, no? Naklase na kita. Ha? Di usap kong kabuang sa high school sa una. Ay, saba kay Bulgar. Hoy, kinsay mong crush sa high school? Wala kay crush, oy. Ni nakakabalo ko. Kinsa man. Murag katong taga-tabigi. Di na ako i-mention, no? Pero minyo na karon. Wala, padalaga pa. Pero nanay, for example, anay ga message sa imo ha. Nano? Ano, sustinto. Anong Amerikano, taga-Taiwan. Wala, oy. Wala ko yung Amerikano. Sure ba ka na tinuod? Asa may nindot ka ng Amerikano or Pinoy? Ay, ginawa ko, masukol, magkumidya. O yan, nakadiyot lang. Hoy, wala pa mi nahuman og kuan, guys. Wala pa mi nahuman og pili. Dagko man, uy. Dagko siya size, no? Ang Thailand kay dagko siya Gucci nga kuan style. Pangkuan man ni siya. Pang dagko siya. Panindot kay mga inaani nila ay. Kasi ni tag-Adriet. Si Maureen. Ha? Si Maureen Mata. Maurin? Kasi yung anak, nga sa Mercy Junior College. Wala, pala siya. Taga? Bata pala siya. Bata, mga sila pa na. Ay, Ma'am Maurin, maata no? Mata. Mata. Ma'am, thank you kayo. Nakabisita ko sa imuhang shop, Ma'am. Nindot ka imo rin. Mga buutan ang imong mga staff. Oh, di ba? Finally, nagkita mi sa ako ang pinakagwapang classmate sa high school. Tanan nga mga lalaki niya ani is sas Ginoo ko muhang yo jud nga hay mayat pwede manguyab sa imuha ay and now happy welcome mayat Bulgar naman kayo na siya. di ba kana tinuod ba ya nga sa una crush ng bayan si Mayet sa high school Pero wala na. and then karon wala okay na gyapon siya murag na pareha na mignaong na dugay. Pero beauty queen kay si Mayet, oy. Si Mayet sa una is si Lumon. Kaya naman ni siya kamamlabyal sa una, maestra po na mo sa GMRC to. Sa PE na to si Ma'am. Filipino. Oh. And now, nana si mga business di ay si Mayet, dili basta-basta siya ay gadumala sa salon, dapit sa Ibanil Tubudlano del Norte. Ninipod, murag kuan-kuan na sila ba, kunik-kunik na sila, ug asang busy. Adto ra sila. So guys, bisitahan ninyo guys, mga abi-abihon kayo ang ilahang nadiri, gadumala sa ilang tindahan, o kung kinsay magpa-parlor, no? Magpa-salon, so libre ra, nagkuan sila karon, nag-promo sila karon. Dayon, diri pod ang mga clothing diri is from Thailand, mga nindot kaayo. Nag-promo kasi. Oh, sige. Dayon, nindot lang, may naani ko sa balay no, maglingkod-lingkod ba no? Pwede di ay? Pwede kayo. Murag juice ah. Ay, namaglay mo. Ay, upo tayo nani. Ay, katuwag bangko ako. Uy, kasama na. Dito maulaw diri ba si Pailan tagkaso ba kasaba-saba? Mapriso ka. Agoy. Nalaman ko nila mga cake din eh. Oy, sige guys ha. Ang ilang mga cake dahil guys, wedding, dayon birthday, tanan. Basta, or pwede mong direct message na ako kaya ako na bahala mukha ni Mayet. Dayon, direct na mo ani diri at bang sa GNT. Purok size, Poblacion, Tubodlano del Norte. Medyo bisag na paus-paus ko kay. Uy, ba ko dinabi ako. Guys, dinabi ako kalaa guys ay ugabiing dako. Kay stricto kayo hang Oh. asawa. Bana. Wala no. I'm still single and willing to mingle. I'm not available but I'm affordable. Guys, amo ang tilawan ilahang mga sweet diri kasi diri sa The Frank Lodge. Lunch, lunch. The Pink Cloud. Oh, diri. So, ayan ang ilang mga special. Pwede kayo mag-order diri. And then, tanawa ang ilang mga pagkaon. Wala pa rin, dili pa rin siya final. Ang katulang available nila nga,
gikuan sa ko apa ipatilaw kung ganahan ko ako ang hotdog dala sa balay. Brownies. Brownies ori. Kani mo na siya alma munde. Na klaro kay kung kamot ay wala magkamot og kana. Wala istaring si Madam Mayet sa kong live. Kanon eh? Tilawan eh? My dear, tilawan eh? Mana? Tanaw na. Guys, mutilaw ta sa ilahang. Unsay ngalan ani eh? Cheesecake. Unsa man daw kuno nga na medyo peta. Unsay nga na medyo peta. Kuan. Pinya, pineapple. Uy, gulabi ka daghan sa nagpalipad. Ma'am Junea, salamat sa palipad, ma'am. Kanang pinalipad niyo, ma'am, is mapunta yan sa feeding program sa mga bata, ma'am, ha? Lagat, lamig kayo sa girl. Si Luigi, lamig kayo si Luigi. Hindi siya malanay. Hindi malanay. Thank you, Ma'am Junaya. Pero kung ako ito nagdi-defer ako, Ma'am Junaya. Baka naman. Si Luigi, Salamat. Ay, need ko. Ay, Oreo din siya sa lalong. Need Ano to. ka lami, ano eh? Yummy. Kami kasi no, nang awa sa'yo yung nag-confess sa live. Ano lang ba? Hala, ma'am Junea, thank you. Kana ang sahod da. Oh, Thank kana. you. Thank you, Ma'am Junaya. Pero, masindo tong katong teddy-bear. Thank you, Madam Junaya. Ma'am Junea, magbagulbo ra ba ni si Sir Luigi? Kay 18 pa daw iya, ha? Guys, nindot kay guys. Kung saan ni paghimo inaani no, dukdoko ni siya. I-crush, kuan. Oreo crush. Lami, Ma'am Jupeta. May kayo, promise. Wala, datuhan lagi ron ka, Ma'am Jupeta. Hoy, gi-invite ko dali, oh. Ang mga tagiya, oh. Hoy, tanawa, gwapo kay Ben. Basta kong panty-liner, Ben. Ako ilang bus. Wait, pag-uli ani, Ben. Pag-uli sa balay, Ben. Kaya mag-Jacqueline Hussein na lang ko. Yung kuya mo, Ma'am Jupeta. Pwede dalong sa balay hasta baso, kutsara, tinidor, planggana, basta gamit sa kusina, made in China. Ay, dapat. Thank you, Ma'am. Mag-thank you dahil ko kay abanti na po ko karon ha. Salamat sa pag-anhi ay sa pag-imbita nga makaanhi ko. Lamig ilang mga pagkaon no, mga ay Ginoo ko. Ay. Kasi mayat ba, murag din siya og kanang kuan ay nadugay na kog tan-aw ni si mayat no kay murag si Liza Sigara. Sa kudi ari mauni ilang sweet delicacy kana. Pwede siya sa wedding na amoy wedding no? Pwede? O sa birthday pwede po. Personalized. Oh. Dayon guys, maraming salamat nga nakaani ko diri. First time ako nakaani diri katong naghatod ko sa GNT og anang product ni Dexter. So guys, maraming salamat ani na mo sa Tubod, Lano del Norte at bang sa GNT. Thank you guys, maraming salamat.